DXDC Radyoman Report. Nagpahigayon og seremonyas ang lokal nga pangbahanan sa Davao dinhi sa Osmeña Park para sa komemorasyon sa National Heroes Day karong adlaw. Gisugdan pinaagi sa wreath-laying ceremony ang aktibidad sa pagpanguna ni Davao City Mayor Sebastian Duterte uban ni Naval Forces Eastern Mindanao kon MFM Commander Commodore Carlos Sabare ug Task Force Davao Commander Colonel Darren Comia. Gisaluduhan ni Mayor Baste ang present-day heroes dungan usab sa paglantaw og balik sa mga gihimong sakripisyo sa ilahang mga kinabuhi sa mga Pinoy nga mga bayani kaniadto aron makabot ang kagawasan sa mga langyaw nga nisakop sa nasod. Kitataw ni Commodore Carlos Sabare, NFM Commander, nga bisan ang mga ordinaryong lungsuranon pwede usab nga mahimong bayani. Naniniwala ako na ang dugong dumadaloy sa mga ugat ng bawat Pilipino ngayon ay dugo ng isang bayani. We are all present-day heroes if we all strive to be good and responsible citizens. Gitambungan ang mga aktibidad sa mga opisyales sa security sector ug City Government of Davao. Gikan dinhi sa Osmeña Park, Davao City. Kasama mo sa Balita Radyoman Aimee Genita. Tatak RMN. Tatak RMN.